Mga kaigsunan sa kamalipay nga takna sa pagtunala ka natong tanan. Welcome sa lesson study nga to pagimo na usab nini mo ta mga takna sa gabi sa Huwebes. And today is February 4, 2021 ug nga buot nato nga pasalamatan na Ginoo tungod ni ining usa ka hamili nga gayon nga sa din kita makahimo na usab sa pagpamalandong sa iyang buhi nga mga pulong. So alang sa pagsugod mga kaigsunan atong dapito ng presensya sa Ginoo pinagi sa pagampo. Nagito na mo nga Diyos, amahan namo nga maluluyon sa nga tanan. Nagapasalamat kami nga ikaw magalamdag sa among hunahuna may tungod sa imong balaan nga mga pulong karon. Palihog uban ni kami sa lesson study nga among paghimuon. Sa pinasayo usab Ginoo among ginaduol diha kanimo si Ma'am Helen Diskaya nga karon nagaanto sa colon cancer. Palihog o Diyos i-extend nimo ang imong gamahanan nga bukton sa pag-ayo kaniya. Palihog hatagi pa og extension ang iyang makinabuhi. Nga sila mag-alagad nga matinud-anon kauban sa iyang bana o kauban sa iyang tulo ka mga kabataan. Maingon man usab Ginoo naghangyo kami nga ikaw panalangin kang Ma'am Mary Hermione. Siya sa iyang mga igsuon, sa iyang in-laws o sa ilang trabaho dito sa US nga magpabilin sila nga matinud-anon kanimo, mabatnan nila ang harmonia, kalinaw diha sa sulod sa iglesia o usab sa sulod sa ilang puloy-anan. Kami usab tanan Ginoo nga imong makatawhan palihog hatagi kami og dugang pa nga pagtuo, dugang pa nga inspirasyon sa pag-alagad kanimo. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang uluhan sa atong Sabbath School lesson karon nga gabi is Final Triumph of Zion. So sa pipila ka mga gabi atong nagitun-an nga sa diin, yes, dunay mga panahon o nahitabo nga sa diin nakatawhan sa Ginoo kaniadto gisakop, gibihag, gihatagan og kalisdanan kini po tungod kay resulta kini sa sala nga ilang gihimo atubangan sa Ginoo. But then ang good news is every time nga mohimo sa pagbalik ang mga katawhan sa Ginoo, every time nga ilang ikumpisal ang ilang mga sala sa panahon nga sila mohimo sa paghinulsol o pag-alagad sa Ginoo, ang Ginoo gayud magahimo sa paglingi kanunay sa iyang makatawhan, maghatag og dugang nga mga tsansa. Gani nagagamit sa mga propeta, nagapadala og daghan nga mga mensahe sa paglaom nga yes, kamo mohimo sa pagsuffer niini nga mga consequences, pero balik lang sa Ginoo tungod kay truly deliverance, liberty o usab reconciliation o pagpasiguli ihatag kini sa Ginoo. Unya isip pagpakita kung unsa ka sincere and very intentional ang Ginoo sa pagkuha sa iyang makatawhan gikan sa mga kalisdanan. Visions upon visions ang iyang ginahatag sa iyang mga propeta. O nga kung imong tanawon ang mga propesya o ang mga pananawon nga nakita ni Isaiah dinhi sa Isaiah 13 to 14 unya diri karon sa atong panahon o sa atong election is 24 to 27, makita nimo dinhi mga kaigsunan nga sa din gihan-ay na sa Ginoo tanan og nga kini dili ni false hope ha, dili ni nga mura bitaw ginahatagan lang sa Ginoo og dili siguro nga paglaom ang iya makatawhan. Siguro kini, in fact ang history o ang libro sa kasaysayan nagpamatuod na nga kining mga butang nga gihisgutan ni propeta Isaias dinhi nahitabo na kaniadto that truly ang Babylon nga kaniadto usa ka superpower nga nasod nagun-o. O nga kung imong tanawon usab nganong ginahisgutan gyapon ang Babylon karon bisan tinuod nga nawala na kini sa nawong sa yuta, no, ang iyang splendor o ang iyang pagkagamhanan nawala na kini, atong ginatun-an kini karon tungod kay ang iyang influence o ang iyang spiritual nga principle mga kaigsunan kung giunsa nila pag-rebuild batok sa Ginoo, kung unsa sila ka mapasigarbuhon o kung unsa sila nga ilang gina-take ang role sa Dios. That is why ang atong lesson karon nga semana giulan og playing God tungod kay dunay mga prerogative nga iya lamang sa Ginoo, dunay authority nga nabilong lamang sa Ginoo, dunay pipila ka mga butang nga reserved lamang para sa Ginoo, yet kini nga mga butang ilang ginakuha og nga nagahatag silang impresyon ngadto sa tawo nga sila usab sama sa Dios, no, nagapakaron ingnon nga usa-usab ka Dios o nga buot nila nga i-level ang ilang posisyon o buot nila nga dadon ang ilang kaugalingon pud kuno sa pedestal nga nahimutangan sa atong Ginoo. But then all of this are just pagpakaron ingnon lamang. Syempre dili gyud na nila maabot mga kaigsunan tungod kay number one, sila mga binuhat lamang o nga dunay dagko kayo nga gap between God and human being. Now, kung imong tanawon usab, of course no, si Satan ang naga-mastermind usab ni ini nga tanan. Pero nakanindot tungod kay sumala sa propesya o sumala sa pananawon nga nakita din ni propeta Isaias, moabot ang panahon nga sa diin ang final triumph, ang katapusan nga kadaugan mabatnan sa makatawhan sa Ginoo. Dinhi sa yuta sa panahon nga si Jesus mobalik na sayod kita, nga sa diha nga ang Ginoo magapadayag iyang kwaw ng tanan nga makatawhan dadon dito sa langit,
And eventually Satan will be left, no, kauban sa iyang mga manulunda for a period of 1,000 years. Nana na sa prophecy sa pinadayag kapitulo 20, o nga sa mao nga dapit mga kaigsuonan, mamalandong sila apan walay second chance na para nila. And after 1,000 years nasayod kita nga mobalik na usab ang Ginoo, uban na sa mga matarong dinha sa bagong Jerusalem, o nga diha na mahatag ang final nga punishment, mao ang pagkasunog diha nila sa hurno o diha sa linaw nga kalayo. Pero kung imong tan-awon usab dinhi sa Isaiah 24 verse 23, unya imo siyang itapad sa Revelation 21:23, gipakita dinhi makaigsunan kung unsa gayud kaklaro ang kadaugan nga giandam sa Ginoo alang sa iyang makatawhan. Halimbawa dinhi no sa Isaiah 24:23 nagaingon siya dinhi, the moon will be abashed and the sun ashamed, for the Lord of hosts will reign on Mount Zion and in Jerusalem. Nasayo kita mga kaigsunan nga sa diin kining pagka bungkag sa Babylonia, do na kini dual meaning, no, do na kini duha ka interpretation. Ang usa niini intended para sa kapanahon ni Isaiah, while ang second interpretation of fulfillment ni makaigsunan intended usab kini alang sa host or sa gingharian ni Satanas, o nga kining glory nga ihatag sa Ginoo sa Jerusalem dili lamang katong glory nga temporarily nabatnan sa makatawhan sa Israel sa diha nga gipahatagan sila og tsansa nga mobalik, kundi do na gayo eternal glory nga mabatnan ining Jerusalem dito sa langit. O nga kana nga himaya mga kaigsunan ato ka ng eksperyensya kung tungod kay sa mao nga dapit wala nagikinahanglan ang adlaw, wala nagikinahanglan ang bulan, kay giingon diri sa pinadayag 21:23, for the glory of God is its light and its lamp is the lamp. So sa pikas pud nga bahin makita nato dinhi mga kaigsunan sa Isaiah 28 bersikulo 21 nga sa din gi-describe dinhi nga ang pagkalaglag nga himuon sa Ginoo alang sa mga dautan usa kini ka strange deed, though dili kini normal, no, dili kini iyagyod sa Ginoo. Tungod kay nasayod tang ang atong Ginoo usa ka maglalalang, no, wala siya intention actually nga mulaglag, pero tungod sa sala nga miabot dinhi sa kalibutan mga kaigsunan, bisan tinuod nga dili na normal niya kinaiya nga mulaglag, because he is a creator, himuon na sa Ginoo. Wala nagapasabot dili sama sa ginahuna-una sa uban nga well ang kalibutan muhimlo ra gyud na siya kaugalingon niya, no, murag mo reset lang balik ang kalibutan pinaagi sa Mother Earth, sa inang kalikasan nga ginaingon nila. Pero no, dili tugutan sa Ginoo nga ang nature lang mao mosilot sa sala, kundi siya mismo mohimo niini nga aksyon o nga kanang aksyon mahitabo sa katapusan nga mga panahon. The only thing is that magpabilin ta mga kaigsunan nga matinud-anon tungod kay nasayod naman ta that final triumph and victory is determined for God's people. Ato ang mao nga kadaugan. So kung moabot man ang panahon nga dili ta mga luwas, o moabot man ang panahon nga kita malaglag, dili tungod kay ang Ginoo dili maayo nga Ginoo, apan tungod kay mas gipili nato nga dili nato dawaton ang iyang gugma nga kanunay ginakabot diha alang nato. So friends, palihog, hold on ta sa atong pagpangalagad, because truly ang kaluwasan o ang kadaugan alang sa katawhan sa Ginoo. Kini akong buhay na patampo.